Good morning, class. Good morning, Ma'am Tasyang Sinumbagan. Good morning, classmates. Good morning. Sige, mag-attendance ta, mga bata. Say present kung naa. Bagong bayan, Maria. Present, ma'am. You, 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 you. Dalugdog, Claire. Present, ma'am. You, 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 you. Puro ang ginitubuang si Maria o si Claire ba? Magbuot man daw si Dudong Pawik. Siyempre, excited mami sa among pagbalik og eskwela. Gani. You, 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 you. Betty Lapia. Hala. Lapia day apelido ato niya. Ay, gani, Claire. Wala ni tilapia. Hoy Maria, Claire. Ay mo sige binuang di ba? Murag istrikta ba ato atong bagong classmate? Ah, isumbong jud ko ni sila Lucio, inigabot karon ni Betty. Isumbong. Close day mo. Paghilom na mo diha. Dudong Pawiks Jr. Present, ma'am. Hmm? Napay pinaana oh. Mura biya jud gwapo. Lucio Tanan. Present, ma'am. Napay pinaana oh. Ay, parehas ra jud ni silang duha ni Dudong Pawiks ba? Mga bata, mura magluya. Mag-exercise sa tanin ninyo, be. Sige ma'am, kana ma'am. Ma'am, mukanta daw si Maria. Good morning, ma'am. Good morning, classmates. Hala ma'am, nana si Betty Lapia. Sige, Betty, lingkod na. Clear, pinaana pa oh. Gani Maria, tan-awang tumbler o gibutang sa lamisa dako kaayo. Ang sabay na ako oh. Ay, hala. Murag dako jud ang iya ha. Pero lamang ko kay naipay ice oh. Maria, wa na imong tubig diha, kabati ana, makigpitin siya pa jud ka ba? Maria, eh, di man palupig. Bantay bitag manginom mo ha. Gani ayo pa na Maria, ako lay pa na. Mga bata, keep quiet. Ma'am, mukanta ba daw si Maria? Ni dili man gud ako. Sila Peya. Betty Lapia, pwede ka mukanta diri sa atubangan? Excuse me, ma'am. Dili magud na Lafea, ma'am. Lafia magud na, ma'am. Silent I. Silent eye. Karon pa ko. Maura na sad niya akong tingog runda. Perti jud ni kay man tayon si Maria oh. Sige, mga bata, palakpakan na to si Betty. Wapo pud ka nagtingo. Natatawa ako. Karot man da. Tan-awa clear. Paminaw na to na ron. Napay pa. Igam-igam pa. Okay na. Natatawa ako na marinig ko ang balitang mayroon ka ng iba. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. O kay bilis naman, sino ba yung nakuha mo? Mukhang hindi ka kilala. Ilan kayang mga babae ang paluluhain mo pa? Ma'am, mukanta daw si Maria, ma'am. Kanta Maria, ayo palapig ba? Sige mo kanta ko unsa kong kantahon. Ay sinta, sige. Ma'am, kanta na ko ma'am. Sige, kanta na, Maria. Go Maria! Nananaginip, nagsining, nakatula sa hangin, nagsusumidhin, damdamin, hangit halik lang Asa ko pa fancy? akin. Natatawa ko na marinig ko ang balitang mayroon ka ng Baliw iba. ako sa'yo, bawat sinakbo ng puso Halos ko. kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. Go Betty! Go Betty! Maria, sa unya na lang umiibig sa'yo. Oh, sinta. Ay, bilis naman mo, mukhang hindi ka kilala. Ilan kayang mga babae ang paluluhain mo pa? Very good, mga bata. Sige, sit down. Thank you, ma'am.